Pila edad nimo nagpabangag? Aron piyot-piyot mo naman. Yung bangag sila. Oo. Abi mo. Dol sa pangalan na to, Dol. Aryan. Ikaw. Christy. Ikaw. Giselle. Tigasa mo. Tagalinamon. Linamon. Tagabalay. Mura maglawa. Tigasa, Bakayo. tigasa. Suarez. Laris Bakayo ka. Bakayo. Pila edad nimo nagpabangag? Og dalonggan. Dalonggan. O mga kuwanti nga, 6. Ay, 6 years old. Ay, 6 Sa'yo to. na kayo yan. O siya pamati nimo nabangagan sa dalonggan. Lami mo. Lami. Sakit. Lami nga sakit. Oh, lami nga sakit. Ay, nana din mo pabangag. Gago! Ikaw, pila edad nimo nagpabangag sa dalonggan? One day, pag gawas pa lang. Kasi pamati gibangagan. Satisfy kayo. Satisfying kayo. Ala! Tanang pila edad nimo gibangagan sa dalonggan? Months old pa. Months old. Ay, okay. O si pamati gibangagan. Nakafeel akong sakit. Bata pa ka nakapil kang sakit. Nihilakot ko. Kala na to. Clarice. Ikaw, Jenny. tigasa mo. Taga-tambakan. Kamiluan na pa. Tambakan mo, sige, sige. Pila edad nimo nagpabangag sa imong dalonggan? Gago! Dalonggan ha? 18? Ay, iti, ay bago pa. Yeah. Pila edad nimo ron? 22. 22, bago ra gid ay. Kasi pamati nimo na bangagan sa imong dalonggan. Sakit. Sakit ni good. Ako bangagan pero sakit siguro kay na ba. Ikaw man pila edad nimo na bangagan sa imong dalonggan? Around 18. 18. Yes. 18 Japon dungan ay. Yeah, 18. Kasi pamati nimo. Fulfilling. Sana all. Fulfilling. Okay, for the first time, nabangagan akong dalonggan. Pila ka book bangag? Dua. Duha ha, duha. Isa og dire. Kasi pangalan na to, Dol? Honey. Tig-asa ka. Tubod. Pila edad nimo nagpabangag sa dalonggan? Dalonggan. Gago! Sa imong aris. 15. Ay, 15. Ay, kuan pa, medyo bata-bata. Pila edad nimo ron? 21. 21. So, dugay-dugay na di ay. O si pamati nimo sa pagbangag sa imong dalonggan. Sakit. Sakit, ma'am? Oo, sakit. Ay, sakit lagi. Kasi pangalan na to, Dol? Eliza Sinadhan. Tig-asa. Tagalinaman. Ay, linamon. Ikaw. Maxine Mendez. Maxine. Pagsahayag. At tig-asa. Katambo. Pila edad nimo nagpabangag sa dalonggan? Kuan, baby pa ko nanan eh. Ay, bibi pa ka. So, dili nimo ma-feel ang sakit na kung bata pa mga to. Dili na ako makuan kay bata pa man Oo. ko ato. So, karon medyo piyot-piyot pa na. O, kuha na. Ambot na. Sulod na largo. Aritis, oh. Gusto ba ka makita og dinagko nga kwarta? Dula na sa 1xbet. Sa una pa lang nimo nga pag-deposit, pwede na ka makita up to 7,000 pesos bonus. Daghan nakadaog ani diri sa Pilipinas ug sa international. Kung mahilig ka mopusta sa NBA ug sa PBA, dali ra kaayo mag-deposit ug mag-withdraw gamit lang imong GCash ug bank account. Kung gusto ka modula, naasa kong comment section ang link o gamita ang promo code nga WAWART. Ikaw, pila edad nimo nagpabangag? 17? Ay, 17. Wag ko mapila edad nimo ron. 22. Ay, bag, mura. Kasi pamati nga nabangagan ka. Sa dalonggan. Sakit na lang eh. Ala, sakit nga lami. Karon hot-hot pa na. Murag. Kasi pangalan na to, Dol? Sanya. Ikaw, Dol? Flexa. Nag-asa mo? Dire ra iligan. Iligan ikaw, iligan yapon. Pila edad nimo nagpabangag sa dalonggan? Nireact mo sa katawa, pila edad nimo nagpabangag? 3 years old ata. Sana all. 3 years old. Dili pa to ni ma-feel ang kasakit to. Feel oy, Ay, kay sakit. kuan manggod ka ng kuan ba? Dagong. Dagong. Ah,
Karon piyot-piyot mo na ma'am. Yung bangag sa dalunggan. Dili na. Oo. Piyot-piyot Oh. mo. Ikaw ma'am, pila edad nimo nagpabangag sa imong dalunggan? 2? 2 years old. Ma-feel na nimo kasakit. Wala ko, makibuot. Karon sa piyot na or luwag. Imong bangag sa dalunggan. Wala may aritis. Oh, makapiyot din ano basta dili mabutang ang aritis. Shout out kasi gusto ninyo i-shout out. Shout out, Claudio! Flat Ono people. Shout out. Shoutout sa Kabrat Unong Peoples and sa... Platuno? Ay, dapat platuno. Kasi mo na yun. Ya ka na ayun, mayo na. Shout out. Sa ko mga classmates and the barkado. Flat Ono pa rin. Hi sa ko mga friends. Ayun na akong ex. Shout out ko sa ko ba magpapaniya. Shout out. Jante po. Hello. Shout out sa mga front row dito sa Iligan, mga kasamahan ko. Hello guys. So, I'm here na sa social media. Shout out din sa akong mama nga nasa abroad. Shout out na ko ni Gwyneth Guarino. Si Shaina, og si Orange, og si Carla. Shout out. Ikaw ma'am, sige shout out. Ako uyab, si Joa. Shout out. Yo, sa di pa man ni mahuman nga vlog. Shout out ko kang Eric Igosom, Jeric Mags, Remark Barbosa, paring Noel. Shout out kang Ken Codeniera, Aaron Joseph, o kang Bricks. Shout out sa inyo. God bless. Amping kanunay.